Mag-ampo ta. Maluluy-on namong Dios nga naghigugma kanamo, ikaw naluoy kanamo Ginoong Dios, nga mga naglakaw sa sala ug mipalayo kanimo Ginoong Dios. Nagpasalamat kami sa dakong grasya sa Ginoo nga mikuha sa among tunglo ug paghukom nga angay kanamo ngadto sa krus. Imong ginluan ang among mga sala hangtod sa kangturan, pinaagi sa dugo nga giula ug imong mingguluwas nga wala migibuhat. Niining panahona, kami nga gitubos pinagi sa bililhong dugo sa Ginoo, nagpasalamat sa pagtigom kanamo sa imong atubangan Ginoo. Nagdayeg sa grasya ug himaya sa Ginoo. Nagtuon sa imong pulong ug nakig-ambit sa imong balaang panagtigom uban kanimo Ginoo. Kami nagtuo nga ang Ginoo anaa uban kanamo niining panahona. Tan-awa ang matag usa kanamo ug kupti ang matag usa sa imong maluluy-ong mga kamot aron walay mahulog gikan sa imong grasya Ginoong Dios. Palihog tudloi kami mahitungod sa angay namong buhaton isip imong mga anak Ginoong Dios ug kupti kami pinaagi sa imong grasya, pulong ug imong gamhanang mga kamot aron kami tinuod nga magkinabuhi alang sa kabubuton ug paghimaya kanimo Ginoong Dios sa nahibilin namong kinabuhi. Hinaot ngang imong dakong grasya ug gahom Ginoong Dios ug ang balaang espiritu magauban sa tanan namong mga iglesia sa tibok nasod, sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan ug sa tanang mga kaigsuonan nga nag-amping sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa lisod nga kahimtang aron sila maisugon nga makapamatuod sa ebanghelyo sa Ginoo taliwala sa mga daghang kalisdanan aron matuman ang dakong buluhaton nga makaluwas sa nawala nga mga kalag pinaagi sa paggiya kanila nganha kanimo Ginoo. Palihog ampingi ang mga adunay sakit ug ang mga huyang ug hatagi sila og igong grasya. Kini nga kalibutan nahimong labi pang dautan, puno sa sala ug kini usa ka mapintas nga kalibutan diin dili namo mahibal-an kung unsa ang may tabo sa usa ka adlaw. Kami nga nagpuyo sa ingon nga kahimtang walay mahimo kung dili mahulog sa sala kung walang imong panalipod ug tabang Ginoong Dios. Palihog kupti kami sa imong pulong ug mga kamot nga mga maluluy-on ug panalipdi ug tabangi kami nga magkinabuhi nga masinugtanon sa pagbuhat sa imong pulong. Sa Ginoo nga naghatag og mga pulong sa hustong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong pagalaktan. Palihog giyahi kami aron nga mas masabtan namo ang imong mga pulong Ginoo, ang imong balaan nga kabubuton ug kung unsaon namo paglihok mahimong ipadayag kanamo niining panahona. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia sa Salmo 18 verse 1, mga Salmo 18 verse 1. Salmo Kapitulo 18, versikulo 1. Salmo Kapitulo 18, versikulo 1, atong basahon, gihigugma ko ikaw, O Jehova, ikaw ang akong kusog. Kada Domingo sa buntag, padayon natong gitun-an ang bahin sa pulong sa Dios sa titulo nga ang buhi ug ang patay. Diha sa Biblia, ang mga naluwas nga Kristohanon nga gipakatawo pag-usab isip mga anak sa Dios gitawag nga buhi. Samtang ang dili luwas nga mga kalag gitawag nga patay. Ang ilang mga kalag patay ug ang ilang kinabuhi nining kalibutana limitado. Busa sila sama sa mga binilanggo nga ang silot mao ang kamatayon. Nga gitakdang mamatay sa kalit sa umaabot nga wala mahibalo sa petsa sa ilang kamatayon. Daghang mga tawo ang mobiya niining kalibutana nga mas sayo kaysa sa mga binilanggo nga adunay silot nga kamatayon.
Mao nga makaingon kita nga ang kinabuhi sa matag tawo kalit nga matapos sa usa ka punto sama sa mga binilanggo nga adunay silot nga kamatayon. Apan dili kini ang tinuod nga kinabuhi. Alang sa mga Kristohanon nga naluwas sa Juan 11:25-26, si Jesus mingon kaniya, "Ako maong pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang mutuo kanako bisan siya namatay mabuhi pa siya, ug ang tanan nga nabuhi ug mituo kanako dili na gayud mamatay." Tungod kay ang naluwas nga mga tawo nga midawat sa Ginoo nga mao ang pagkabanhaw kinabuhi, bisan kung ang iyang pisikal nga lawas mamatay sa usa ka adlaw, siya mabanhaw ingong usa ka lawas nga dili madunot, espirituhanon nga lawas. Ug ang kalag dili na mamatay sukad sa adlaw nga kini maluwas. Gihatagan kita og kinabuhing dayon nga dili na mamatay. Kita mao ang mga tawo nga nakadawat sa saad sa Dios, nga kita mabanhaw human ang atong pisikal nga lawas mamatay. Ug kita mabanhaw ingon nga walay katapusan nga lawas nga dili na gayud malaglag. Busa, ang naluwas nga mga tawo gitawag nga mga buhi. Nganong kanunay man kung maghisgot sa samang hilisgutan, dili balahi ang patay ug ang buhi. Ang mga gipakatawo pag-usab nga mga Kristohano nakadawat sa gugma sa Dios, midawat sa kinabuhi sa Dios, ug makapanunod sa gingharian sa Dios, isip mga anak sa Dios. Kita mga tawo nga nagkinabuhi uban sa gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing ug mga tawo nga adunay lahi-lahing mga tumong sa kinabuhi, nga nagkinabuhi sa walay katapusan nga paglaom sa kinabuhi sa Dios. Lahi-lahi ang atong mga mithi, lahi-lahi ang atong mga tumong sa kinabuhi, ug kita lahi-lahi. Ang buhi ug ang patay dili managsama. Sila hingpit nga lahi. Kita hingpit nga lahi sa mga tawo sa kalibutan. Sa pagkatinuod, sa higayon nga kita maluwas, kita magkinabuhi sa usa ka bag-ong kinabuhi. Ang mga tawo niining kalibutana dili gayud mahibalo bahin sa kinabuhi natong mga Kristohanon sa mga ang mga tawo sa kalibutan. Wala makaila kang Jesus, ni sila makaila sa mga naluwas nga mga balaan. Si Jesus miingon, "Wala kamo makaila kanako." Kay sila wala makaila sa nagsugo kanako. Mao kana ang gisulti sa Ginoong Jesus. Kita managsama, dili nila masabtan ang kinabuhing Kristohanon, ug wala sila makaila kanato tungod kay wala sila makaila sa Dios nga Amahan, ug wala makaila sa Ginoong Hesukristo. Busa ang kinabuhi sa dili luwas, mga espirituhanon nga patay nga tawo, hingpit nga lahi sa buhi sa mga Kristohanon. Dili nato angay kalimtan nga kita nagkinabuhi sa usa ka hingpit nga lahi nga kinabuhi, ug kita moadto sa laing kalibutan gikan sa mga tawo niini nga kalibutan. Dili kini managsama, hingpit nga lahi. Busa gingon nga ang gipakatawo pag-usab nga mga Kristohanon buhi, ug kini detalyadong nahisulat sa Biblia kung unsa ang Kristohanong kinabuhi. Mahimong isulti nga adunay tulo ka importanteng mga butang nga naka-record sa Biblia. Detalyadong nahisulat ang bahin sa Dios ug kung unsang gibuhat sa Dios. Busa, bisan ang mga dili magtotoo mahimong maluwas kung ilang masabtan nga adunay Dios ug kung unsa ang gibuhat sa Dios pinaagi sa Biblia. Usa pa ka butang nga nahisulat mao ang kung unsang angay buhaton sa usa ka tawo aron maluwas, ug detalyado usab nga nahisulat kung sa unsang paagi kinahanglang magkinabuhi ang usa ka luwas nga tawo. Busag kadtong wala pa mituo kinahanglang mahibalo nga adunay Dios ug kung unsay gibuhat sa Dios alang kaniya. Sa Salmo 118:17, "Dili ako mamatay, apan mabuhi ako, ug igapahayag ko ang mabuhat ni Jehova." Kita nagsangyaw sa pulong sa Dios aron ang uban mahibalo nga ang Dios naglalang sa langit ug sa yuta, nga ang Dios nagdumala sa kalibutan pinaagi sa gahom sa Dios ug nagkontrol sa kasaysayan ug mituman sa buhat sa pagluwas sa mga tawo pinaagi sa Ginoong Hesukristo. Mao nga ang dili magtotoo kinahanglang mutuo pinaagi sa pagsabot sa kamatuoran pinaagi sa Biblia. Aron makabaton og kaluwasan,
Ang Biblia nagdetalye kung unsay kinahanglang buhaton sa usa ka tawo. Dili kini lisod. Marcos chapter 1 verse 15, maghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Ang kahulugan sa paghinulsol mao ang pagkaamgo nga ang usa ka tawo usa ka makaluluoy nga makasasala at tubangan sa Dios nga nagbasol og mibiya sa sala, miangkon nga iyang dalan supak sa dalan sa Dios ug mibalik ngadto sa Dios. Ang paghinulsol mao ang pagsabot sa sala ug pagsabot sa grasya sa Dios aron makadawat sa ilang kaluwasan. Ang tinuod nga paghinulsol mao ang kaluwasan. Kinahanglan natong dawaton ang ebanghelyo sa Dios uban ang mahinulsulon nga kasing-kasing. Dugang paniini ang naluwas nga mga Kristohanon dili angay maghuna-huna. Naluwas nako og kadto tapos na. Nadawat na nako ang walay katapusang katubsanan ug ako moadto sa langit. Mao nga maayo na kana. Kana sayop. Nganong giluwas kita sa Dios? Adunay katuyuan ang iyang kaluwasan ug adunay rason kung sa unsang paagi kinahanglang magkinabuhi ang mga Kristohanon. Gingon sa Salmo 49:20, ang tawo nga anaa sa kadungganan og dili makasabot sama sa mga mananap nga mga hanaw. Ang mga tawo dili mananap. Ang mga mananap gipakatawo aron pagakuhaon ug pagalaglagon. Apan ang mga langgam sa kalangitan, ang isda ug ang tanang mga mananap nga nagkamang sa yuta gihatag ngadto sa mga tawo. Ang mga tawo nagdumala ug mikaon sa mga mananap. Mao nga sa ikadahang Pedro chapter 2 verse 12, apan kini sila ingon sa mga mananap nga walay buot, nangatawo sa kinaiya sa mga mananap, pagakuhaon ug pagalaglagon. Ang mga mananap gipakatawo aron pagakuhaon ug pagalaglagon. Mao nga kung kita mo kaon og karne, usa ka mananap ang gihalad ug kita mo kaon niini. Wala kita makabati og kaluoy niini tungod kay gipakita kini aron pagakuhaon ug pagalaglagon. Say gayon nga kinibanakpan og kanon, ang mga mananap nabuhat ng ilang katuyuan alang sa mga tawo. Wala kita gipakatawo dinhi sa kalibutan aron mamatay kundi aron makabaton og kinabuhing dayon. Ug ang Ginoo mianhi aron sa paghatag kanato sa kinabuhing dayon. Busa isip mga Kristohanon nga dunay bag-ong kinabuhing dayon, kinahanglan kitang paingon sa bag-ong paglaom ug alang sa katuyuan nga giluwas kita sa Dios. Ang matagluwas nga tawo kinahanglan makakaton ug makasabot sa daghang mga butang. Kinahanglan nga makugihon kitang magtuon og tagsa-tagsa kining sundon sumala sa atong nasabtan sa Biblia. Apan kini mahimong mahitabo kung ang mga tawo moadto sa iglesia kada Domingo ug mag-awit og pagdayig ug mag-ampo nga walay paghuna-huna. Ang mga tawo nag-ingon, magsimba ta. Mitambong ko sa pagsimba. Dili kana sakto. Ang pagsimba ginahimo sa naluwas nga mga Kristohanon. Sumala sa giingon sa Roma 12:1-2, busa mga igsuon pangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahimut-an sa Dios nga mao ang inyong katarunganan nga pagsimba. Ug dili kamo magpahiuyon niining panahon sa kalibutan kun dili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang tinud nga pagsimba sumala sa gihisgutan sa Roma chapter 12 verse 1-2 mao ang pagkinabuhi nga bulag niining kalibutana. Sabton kung unsa ang maayo, makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ug ang mabuhi sa maong kabubuton kana ang Kristohanong kinabuhi gikan sa adlaw sa atong kaluwasan hangtod nga kita mobarog atubangan sa Ginoo ug bisan sa langit ang pagsimba magpadayon. Mao kana ang kahulugan sa pagkahimong Kristohanon. Apan ang pag-adto sa iglesia, pag-awit sa mga himno, pag-ampo, pag-apil sa ritual ug casual nga pagtanyag ug pipila ka mga sinselyo, mahimo usab kana sa ubang mga relihiyon. Ang mga Budista naghatag og daghang kwarta. Kung kita mo tanaw sa ilang mga templo, kini mga dagko ug halangdon. Ang mga Muslim nagbuhat usab niana. Sa mga nasod nga Muslim, nagtukod sila og dagko nga mga moske. Sa dihang miadto ko sa Myanmar, gitawag nila kini nga templo sa Budista. Nakita nako ang usa ka dako sa unang higayon, dako kayo nga templo. Adunay pipila ka gatos nga mga larawan sa Buddha ug ilang gibutangan ug bulawan ang ibabaw niini. Bisan ang mga tawo nga dili moto kanila nagsundog kanila. Busa ang punto mao ang ubang mga relihiyon nagbuhat usab niana.
Kung dili kita magbinantayon, mahimo nato ang magkinabuhi sa atong reliyosong Kristohanong kinabuhi sa formal nga paagi. Ang Kristyanismo dili usa ka formal nga reliyon, apan karon ang Kristyanismo nahimong ingon ni ana. Kini dili angay mahimong ingon ni ana. Busa karon, nagpadayon kita sa pagtuon kung unsay kahulugan sa pagkinabuhi sama sa mga tawo nga naluwas sa Biblia. Ang atong kinabuhi hingpit nga lahi sa mga wala pa makadawat sa kaluwasan dinhi sa kalibutan. Sila espirituhanong patay ug kita espirituhanong buhi. Kita nakadawat sa kinabuhing dayon, dili na kita mamatay pag-usab. Ang atong mga mithi, mga tumong sa kinabuhi ug aktwal nga mga kinabuhi kinahanglan nga lahi. Kini dili angay mahimong susama kanila. Nahibalaan ba ninyo kana? Samtang nagtuon kita sa Biblia, nagkinabuhi kita sa pagkamasinagtanon. Nagsugod kita sa gagmay nga mga butang. Sumala sa atong nahimo, kini mao ang pagsunod sa Ginoo. Kini mao ang hinay-hinay nga pagsundog sa Ginoo. Ang atong mga kasing-kasing og kinabuhi mahimong mahisama sa Ginoo. Mao nga sa miaging Domingo, naghisgot ako bahin sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao ang tinubdan sa atong kaluwasan. Sa unang Juan chapter 4 verse 16, ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Ang Dios mao ang gugma. Sa tanang kasulatan, ang labing kahibulungan ug bulahan nga mga pulong mao ang Dios naghigugma kanato. Ang mahimayaon ug balaan nga Dios nga naglalang sa kalibutan nahigugma sa mga makasasala nga sama kanato. Sa wala pa kita maluwas, kita mga kaaway sa Dios pinaagi sa atong mga daotang buhat sa sala. Apan bisan og kita makasasala, sumala sa gingon sa Roma 5 ang Dios nahigugma kanato. Nga ang Dios naghigugma kanato mao ang labing kahibulungang pulong sa Biblia. Kung wala ang gugma sa Dios, walay bisan kinsa ang makadawat sa kaluwasan. Ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong. Gilansang siya sa cross, giulang yang dugo, giantos niya ang kaulaw ug kasakit sa cross aron pas-anon ang tanang tunglo ug paghukom sa mga sala nga angay natong dawaton. Mao kana ang gugma sa Dios. Nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong, gihatag niya kini ingong usa ka halad hangtod sa kamatayon. Aron ang tanan nga moto kaniya dili mawala, kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuo niini nga kamatuoran mao ang pagtuo sa gugma sa Dios. Ug sa Roma chapter 8 verse 32, siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak, kundili nagatugyan siya alang kanato nga tanan. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma pinaagi sa wala paglimod sa iyang kaugalingong anak kundili paghatag kaniya aron mamatay alang kanatong tanan. Asa man ta mangita og tawo nga mosakripisyo sa iyang bugtong anak alang sa kamatayon sa lain. Bisan kita nga mga tawo lamang dili makahimo sa ingon ni ana nga butang. Apan ang magbubuhat nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan, ang Dios nga amahan nga katumbas sa anak ug sa Espiritu Santo, ang tulo ka persona sa Dios wala magpugong sa iyang anak. Ang anak sa Dios alang kanatong tanan, gihatag kaniya aron mamatay. Mao nga kana ang gugma sa Dios, gamay rang atong nasabtan sa maong gugma. Bisa gamay rang atong nasabtan, gidawat nato ang kaluwasan. Human kita makadawat sa kaluwasan, kita nagpadayon sa pagtuon ni ana nga gugma. Sama sa usa ka bata nga nahibal-an lang kini. Gihigugma ko nila mama ug papa. Apan wala niya hingpit nga masabtan kung unsa kini kadako. Samtang kita buhi, atong nasabtan kung unsa kadako ang gugma nga atong nadawat, kung unsa kadako ang gugma sa atong mga ginikanan. Kung unsa sila nanginabuhi, nagsakripisyo ug naningkamot alang kanato. Busa sa dihang naluwas na ta, nahibal-an ra nato kung unsa ang gihatag kanato alang sa kaluwasan. Kita nahibalo nga ang atong mga sala gipasaylo na, mao kana ang gugma. Apan human kita maluwas, Efeso 3:18, mga lig-on kamo sa pagsabot uban sa tanang mga balaan, sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kabugon ug sa kahaladmon.
Verse 19, ug aron mapuno kamo sa tanang kahupnganan sa Dios. Sumala sa giingon sa Efeso 3, tungod sa gugma nga siya mibiya sa taas, balaan nga trono ug mianhin nini nga kalibutan. Ang giladmon sa gugma nga gibayaw bisan sa mga makasasala nga nadestino sa ilalom sa impyerno. Ang dalan sa gugma walay katapusan. Ang gugma nga nahigugma sa tanan, ang gidak-o ni ana nga gugma. Kinahanglan natong mas masabtan kini nga gugma. Kung atong masabtan kini ang kahupnganan sa Dios na buhat sa sulod nato. Busa si David mingon sa Salmo kapitulo 118 versikulo 1, gihigugma ko ikaw o Jehova, ikaw ang akong kusog. Sa dihang akong gibasa ang maong pulong, kini nakatandog sa akong kasing-kasing. Sa dihang gilutos siya ni Haring Saul aron patyon siya, nahibalo siya nga panalipdan siya sa Ginoo bisan pag nag-antos siya sa tanang matang sa kalisdanan ug pag-antos. Busa siya mingon, o Jehova, ikaw ang akong kusog. Gigugma kanamo, ang Ginoo nga nagluwas kanamo, ang Ginoo nga akong kinabuhi, ang Ginoo nga akong paglaom, ang Ginoo nga akong magtatambag. Atong ipadayag ang atong gugma pinaagi sa pag-ingon, Ginoo nga magdala kanamo ngadto sa walay katapusang gingharian, Jehova, nga maong among kinabuhi ug kusog, kami nahigugma kanimo. Sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 19, kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Gigugma nato ang Ginoo kay siyang unang nahigugma kanato. Busa sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 10, niini anaa ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato o gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Ang Ginoong Hesus namatay isip halad sa pakigdait aron sa pagpasiguli kanato nga mga kaaway sa Dios. Dili tungod kay kita nahigugma sa Dios, kun dili tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Busa pinaagi sa dakong gugma ug talagsaong gugma, kita gipasaylo sa atong mga sala. Kita naluwas ug kita nahimong mga anak sa Dios, ug ang paglaom nga makasulod sa langit kay tungod sa gugma sa Dios kanato. Gihigugma ko ikaw, Ginoo. Kita nahigugma kaniya, unang Juan kapitulo 4 bersikulo 19, kay siya unang nahigugma kanato. Nagkinabuhi kita nga nabihag sa maong gugma. Busa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 14, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Nahimo kitang binilanggo sa gugma ni Kristo. Usa ka binilanggo. Sa unang higayon nga mahigugma ang mga tawo, mingon sila, kung wala ka, mamatay ko. Ug kung wala ko, mamatay usab ka. Gisulti ra nila kana. Apan unsa kanindot kung ipadayon kini? Kung nahigugma ta, nahimo kang binilanggo sa gugma. Bisan kung kita mamatay tungod sa gugma. Apan depende kana nga gugma. Depende gayud. Dili siya sa usa ka bahin lamang. Gihigugma una sa mga ginikanan ng ilang mga anak. Ilang gipakatawo ang ilang mga anak, gipadako nila ug naghatag kanila sa tanang matang sa maayong mga butang. Ang usa ka bata nga nakadawat ni ana nga gugma nahigugma sa iyang mga ginikanan tungod kay siya nakadawat ni ana nga gugma. Sakto ba? Kung ang bana nahigugma siyang asawa, ang asawa nga nakadawat sa maong gugma, nahigugma usab sa iyang bana. Kini usa ka tubag sa gugma. Dili maayo nga higugmaon ka ug dili balusan ang imong gugma. Kung nakadawat ka og gugma apan dili nimo kini mahimong balusan, dili kini maayo. Kung nahigugma ka, gusto usab nimong higugmaon. Depende kini. Gigugma ti ka apan dili kinahanglan nga higugmaon ko nimo. Wala ingon ni ana nga butang. Ug sa dihang nakadawat ka og gugma, dili maayo nga ako mo dawat og hilabihan nga gugma ug wala ako'y gibuhat aron balusan ang maong gugma. Apan gidawat nato ang dako og kahibalungang gugma sa Dios. Apan gihigugma kanamo Ginoong Dios, ikaw ang among kinabuhi, paglaom ug kusog. Ang Biblia detalyadong nagpasabot kung unsaon paghigugma. Ang gugma sa Dios alang kanato dako og kahibulungan.
kini mao ang balaan nga gugma. Syempre, ang atong gugma sa Ginoo gamay ra kaayo sa pananaw sa Dios. Malipayon ang mga ginikanan kung makita nilang ilang mga anak na higugma og nagtuman sa ilang mga ginikanan, human makadawat og dakong gugma gikan sa ilang mga ginikanan. Sa unsang paagi mabalusan sa usa ka anak ang tanan nga gugma. Sa unsang paagi atong mabalusan ang tanang gugma nga atong nadawat gikan sa Dios. Dili nako mahimong masukod ang gugma nga akong nadawat. Ingon sa lirik sa himno, bisan dili ko makabalo sa grasya nga imong gihatag kanako pinagi sa paghigugma kanako, ang akong huyang nga kasing-kasing ug ubos nga lawas mahimong alagad sa Ginoo. Mao kana ang giingon. Bisag dili nako mabalusan ang grasya nga imong gihatag kanako pinagi sa paghigugma kanako, ang akong huyang nga kasing-kasing ug ubos nga lawas mahimong alagad sa Ginoo. Magalagad ako sa Ginoo, kini klaro kayo. Ang Ginoo nga mihatag sa iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanato. Karon kinahanglan nato masayran nga gigugma nato ang Ginoo ug gusto sa Ginoo nga higugmaon nato siya. Gigugma ti ka pandili kinahanglan nga higugmaon ko nimo. Wala kini nahitabo. Gusto niya nga higugmaon nato siya. Walay usa ka butang nga gihigugma ti ka pan okay ra nga dili ko nimo higugmaon. Walay nguni ana. Gusto sa Dios nga higugmaon nato siya. Busa sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15, gitigom pag-usab sa nabanhawng Hesus ang iyang mga tinun-an. Ug miingon kang Pedro, Simon anak ni Jonas, ginganlan siya ni Hesus ug Pedro. Apan nganong gitawag siya sa iyang orihinal nga ngalan, Simon anak ni Jonas? Tungod kay gusto niya nga magsugod siya pag-usab. Gitawag ni Hesus ang mga mangingisda nga nagapangisda sa dagat sa Galilea. Karon, magsugod kita pag-usab sa dagat sa Galilea. Mao kini. Si Pedro usab misunod kang Hesus sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Apan kini natapos sa dihang iyang gilimod sa Hesus sa tulo ka higayon. Natapos kini sa kapakyasan. Nabanhaw si Hesus niadtong adlaw. Ug human makita ni Pedro ang nabanhaw nga Ginoo, nawala ang tanan niyang pagduha-duha ug mituo gayud siya sa Ginoo. Kini karon ang bag-ong sinugdanan. Ang atong kinabuhi sa pagtuo magsugod kung kita tinuod nga makasabot sa gugma sa Dios. Ang kinabuhi sa pagtuo nagsugod sa gugma sa Dios, sukad sa adlaw nga ang gugma sa Dios nga sabtan pinaagi sa kaluwasan. Gipangutana sa Ginoo si Pedro, sakto ba? Nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Ikaw nag-ingon nga gihigugma ko nimo labaw sa uban, apan unsa ang nahitabo? Si Pedro naghinulso sa hingpit. Si Pedro wala pa makasabot sa gugma sa Ginoo hangtod nga miabot ang maong adlaw. Nasayod lamang siya nga si Jesus mahimong hari. Apan wala siya mituo nga siya mamatay sa krus. Karon nahibal-an na niya, nasabtan na niya. Nasabtan usab niya nga namatay ang Ginoo puli kaniya ug gipasaylong iyang mga sala hangtod sa kangturan. Karon gigugma gayud niya ang Ginoo. Busa unsa ang gisulti ni Pedro? Oo Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Karon nahibal-an na nimo nga gigugma gyud nako ang Ginoo. Ako nag-ingon nga dili nako ikalimod ang Ginoo bisag mamatay ko. Apan nahibal-an nimo kana. Sakto ba? Juan 13:38, dili magatuktugaok ang manok samtang dili mo ako ikalimod sa makatulo. Si Jesus nakaila kang Pedro, ang tawo nga si Pedro. Ang tawo nga si Pedro dili makahimo sa tinuod nga paghigugma sa Ginoo. Wala siya nakasabot sa gugma. Busa unsaon niya paghigugma? Dili niya mahimong makatuman sa Ginoo. Apan karon nga nasabtan na ni Pedro ang gugma sa Ginoo, mahimo na niya makasunod sa Ginoo bisan asa siya moadto. Gigugma ko ikaw Ginoo labaw sa tanan niining kalibutana. Si Jesus nangutana niining samang pangutana sa tulo ka higayon. ug si Pedro mitubag niini sa samang paagi. Ginoo, nahibalo ikaw sa tanang mga butang, nahibalo ikaw nga ako nahigugma kanimo.
Ang Ginoo mangutana usab sa matag usa ka nato. Ikaw brother, ikaw sister, nahigugma ba ikaw kanako? Nahigugma ba ikaw kanako nga labaw sa tanan sa kalibutan? Labaw pa sa imong ginikanan, sa imong asawa ug sa imong anak ug sa imong maigsuon? Unsa may problema dinhi? Ang ubang mga tawo moingon, "O Jesus, usa ka hakog nga tawo nga gusto lamang mahigugma siyang kaugalingon." Apan kini usa ka sayop nga pagsabot. Unsa pa kaha ang gugma sa Ginoo kanato? Bisag unsa pa kadako ang atong pagigugma kaniya, bisan kung kita mamatay sa usa ka gatos ka beses alang kaniya, dili gyud nato bug-os nga mabayran na iyang grasya o gugma. Gusto unsa may sayop sa iyang paghangyo kanato sa paghigugma niya labaw sa bisan unsa? Wala. Natural lang kini. Ang nagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako, ug ang nagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babayi labi pa kanako dili takos kanako. Nagpasabot ni nga dili siya takos sa gugma nga gihatag sa Dios nato. Ang Ginoo aron sa pagluwas nato mibiya sa himaya sa langit ug mikunsad ngadto sa mapaubsanon ug makasasala nga kalibutan. Naganto sa samang kalisod sama sa tawo. Nagpuyo siya sa usa ka ubos nga pamilya sulod sa 30 ka tuig. Naganto sa mga pag-anto sulod sa 3 ug 2 ka tuig sa iyang publikong ministeryo ug namatay sa krus ug nakadawat sa pag-antos. Nganuman, tungod kay siya nahigugma kanato. Kung wala ka na nga gugma, sa unsang paagi kita maluwas? Kini ang gugma sa Dios ug si Jesus nagrepresentar sa gugma. Kung atong masabtan ka na nga gugma, natural lang nga higugmaon nato ang Ginoo labaw sa bisan unsang butang dinhi sa kalibutan. Kung dili nagpasabot nga wala pa nato ihingpit nga nasabtan ang iyang gugma, uyon ba kamo niini? Kung mangutan ang Ginoo kanato, kinahanglan kitang mutubag sama ni Pedro. Ginoo, nahibalan nimo nga gihigugma ko ikaw. Nahibalan kini sa Ginoo. Kini naisulat sa unang Korinto 8:3. Apan kung may uban nga nahagugma sa Dios, kini nahibal-an niya. Nasayod ang Dios kung kinsa ang nahigugma kaniya. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 41 hangtod 42, si Jesus miingon, "Ang himaya nga gikan sa mga tawo dili ko dawaton, apan nakaila ako kaninyo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo." Si Jesus wala mangita og himaya gikan sa mga tawo. Gingon, "Ninyo." Siya nagasulti dinhi sa katawhan sa Israel, ang katawhan nga gipili sa Dios. Makugihon sila nga misunod sa balaod, gitipigan ang igpapahulay, nagtigom sa templo aron sa pagsimba sa Dios, ug naghago sila. Apan si Jesus mingon, "Apan nakaila ko kaninyo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo." Ang Dios nahibalo kung kita nahigugma kaniya o wala. Nasayod ka Dios nga gihigugma ti ka. Syempre, nahibalo siya niini. Nasayod siya kung unsa nato siya gihigugma. Siya nahibalo usab kinsa ang wala mahigugma kaniya. Siya mingon nga ang gugma sa Dios wala diha kanimo. Siya nahibalo sa tanan mahitungod kanato. Sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 30 giingon, "Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan. Sa imong hunahuna, adunay bebutang nga wala mebalo sa Dios?" Wala. Nahibalan niya bisan ang pinakagamay nga detalye. Dili na niya kinahanglan nga iphon pa. Nahibalan niya kini. Sama sa giingon, nasayod siya sa tanan. Bisan sa gamay nga detalye, naibalo siya sa tanan. Nasayod siya niini. Sa Salmo 147:4, iya giniisip ang gidaghanon sa mga bituon, nagahingalan siya kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Dili nato bugos mahunahunaan kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Siya nahibalo sa tanang butang. Walay bisan unsa nga wala niya mahibaloi. Walay dapit nga wala ang Dios. Walay bisan unsa nga wala niya mahibaloi. Walay bisan unsa nga dili niya mahimo. Sakto, busa siya nahibalo sa tanan. Bisan niini nga panahon kung puno ang main hall, pananglitan adunay mga 3,000 ka mga tawo. Bisan ang educational center karon maayo ng pagkahimo niini. Murag daghang mga tawo ang naa didto karon. Kini maayo tungod kay ang tanan aniya dinhi wala nay malingkuran sa main hall. Libuan man o dili, nakita sa Dios ang matagos sa kanato. Nahibalaan ba ninyo? Nasayod siya kung kita adunay hugot nga pagtuo diha kaniya ug siya nahibalo. Nahibalo siya kung unsa kadako ang atong paghigugma kaniya. Nasayod usab siya kung wala kitay gugma sa atong kasing-kasing. Nahibalaan sa Dios ang tanan.
Atong tan-awon ang Juan Kapitulo 2. Juan Kapitulo 2, versikulo 23. Juan Kapitulo 2, gikan versikulo 23. Karon sa dito pa siya sa Jerusalem sa Pasko sa panahon sa fiesta, daghan ang nagtuo sa iyang ngalan nga nagpakita sa mga ilhanan nga iyang gibuhat. Apan sa Jesus wala gayud masalig sa iyang kaugalingon kanila, tungod kay siya nakaila sa tanang mga tawo, ug tungod kay wala siya makinahanglan nga may bisan kinsa nga magapamatuod may tungod sa tawo. Kay siya sa iyang kaugalingon nahibalo sa anaa sa tawo. Si Jesus miadto sa Jerusalem alang sa Pasko ug naghimog daghang mga milagro didto. Busa ang mga nakakita sa milagro mituo kaniya tungod sa mga milagro. Daghan ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan? Ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa, ug tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan? Ginoo, nakaila ka namo dili ba? Mingon ang Dios, wala ako makaila kaninyo. Ug unya, pagasaysayan ko sila. Wala ko gayud kamo maila, palayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Kano sa siya mingon nga wala siya makaila kanila? Ang unang rason kay sila dili luwas. Sa inyong hunahuna, malipay bang Dios nga kung maghimo og milagro, managna, bisan ang mga dili luwas makapanagna, makaayo sa masakiton, ug makahimog mga milagro. Wala sila nailhan kay sila dili luwas. Apan ang Dios wala magila niini ingong pagtuo sa Lucas chapter 13 verse 25. Kung sa makausa nga amahan sa panimalay nagtindog og nagsira sa pultahan ug kamo nagsugod sa pagtindog sa gawas ug sa pagtuktok sa pultahan nga nagingon, Ginoo, ablihimi, ug siya magatubag ug moingon kaninyo, wala ako mahibalo kung diin kamo gikan. Nganuman, nganong gingon nga wala ka makaila kanako? Unya magsugod mo sa pag-ingon sa imong atubangan nagpangaon ug naginom kami, ug ikaw nagpanudlo sa among kadalanan, suod kaayo mi kanimo Ginoo. Sa Jesus mingon hantod sa katapusan, wala ko mahibalo kung diin kamo gikan, palayo kamo kanako, kamong tanan nga mamumuhat sa kadautan. Nagtuo ko sa usa ka tawo, apan kana nga tawo dili mutuo kanako. Nagtuo ko nga nahigugma ko sa usa ka tawo, apan kana nga tawo wala nahigugma kanako. Kini dili tinuod nga gugma. Ang pagtuo gugma kinahanglan magkauban, dili ba? Kinahanglan nga kini personal, makailabang Dios kung kita mo angkon nga nahigugma sa Dios pinaagi lamang sa atong mga baba? Dili niya kini dawaton. Sa Galatia chapter 4 verse 9 giingon, apan karon nga nakaila na kamo sa Dios. O hinuon ang Dios nakaila na kanimo, ako nakaila sa Dios, ug ang Dios nakaila kanako. Kini talagsaon, aduna ko'y kaila nga tawo, apan usahay kanang tawhana dili makaila kanako, di ba? Ang pagkahibalo kinahanglan nga adunay katumbas. Apan usahay kini usa lamang kabahin. Usahay ang ubang mga tawo mingon nga sila nakaila pag-ayo sa usa ka tawo. Apan sa dihang kana nga tawo pangutan-on, nakaila ka ba kaniya? Wala ko kaila. Ingon ni anang ilang gisulti. Kaila kuno sila apan wala gyud sila kaila. Kinahanglan nga kita mailhan sa Dios. Unsa ang buot pasabot niini, mao kanang tinuod nga relasyon. Apan karon nga nakaila na kamo sa Dios, kun ingnon hinuon sa hingilhan kamo sa Dios. Ang Dios nakaila niadtong nahigugma kaniya. Nakaila siya, sakto ba? Busa unsa man gayud ang ipasabot sa higugmaon ang Ginoo. Higugmaon ang Ginoo. Unsa ang buot pasabot sa higugmaon ng Ginoo? Detalyado kining nangabutang sa Biblia. Kinahanglang adunay ebidensya sa gugma sa Ginoo kung kita mo angkon nga nahigugma kaniya, sakto ba? Kung adunay ebidensya nga kita nahigugma kaniya,
Kung ang Dios nahigugma lamang kanato pinaagi sa mga pulong, unsaon nato pagkahibalo kung siya tinuod nga nahigugma kanato o wala. Siya wala lamang nahigugma kanato pinaagi sa mga pulong, yang gihatag ang iyang bugtong nga anak bisan hangtod sa kamatayon sa krus. Unsa pa ang iyang mahimo? Sa Juan Kapitulo 15 giingon, gugma nga labaw ni ini wala kang bisan kinsa, nga usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Asa man mo makakita og mas dakong gugma kaysa sa tawo nga namatay alang sa imong kinabuhi. Mahimong maluoy ka sa usa ka tawo ug hatagan sila og senselyo o pagkaon, apan dili kini matawag nga putli nga gugma. Kung isakripisyo nimo ang imong kaugalingon alang sa uban, wala nay labaw pa nga gugma kaysa niini. Si Jesus nagtinguha sa gugma gikan kanato. Siya nagtinguha nga makadawat niini gikan kanato. Mahimong tinuod nga gugma o dili. Ang tinuod nga gugma, nahibalo ba mo? Aduna say peke nga gugma. Sa mga pulong lang, kinsay dili makaparayag sa gugma sa ilang baba lamang. Gusto sa Dios nga tinuod nga gugma nga atong ihatag kaniya kay kung sa pulong lang kini peke. Kung atong isulti sa baba lamang. Ang mga Amerikano kanunay silang mingon, gihigugma ko ikaw, gihigugma ko ikaw, gihigugma ko nimo. Unsa kadako imong gugma kanako, gihigugma kayo tika. Bisan pa niana, ang kasagaran kanila mag-divorce. Kasagaran kanila mag-divorce. Apan tinuod ba kana nga gugma? Ang gugma walay katapusan. Kung ang usa ka man nagtiayon moingon nga sila nahigugma sa usag-usa samtang sila ligon pa, apan kung ang usa mo biya sa usa kung siya adunay sakit, mao ba kana ang gugma? Sa dihang nagtan-aw kog TV kausa, nakakita kog babaye nga adunay sakit. Dili makalihok og naghigda lang og dili makastorya. Ginakugo siya siyang bana og yatiman. Ang iyang gugma talagsaon, bisan ang dili magtotoo na higugma pag-ayo siyang asawa. Ang iyang gugma nga nagpugos nga makatabang sa iyang masakiton nga asawa nga dili makalihok, dako kayo iyang pagtabang. Adto ta sa Kapitulo 14 sa Ebanghelyo ni Juan. Juan 14:15. Ebanghelyo ni Juan, chapter 14, verse 15. Kung nahigugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Ug sa bersikulo 21, ang nagabaton sa akong mga sugo, ug nakatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako, ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan, ug ako magugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Gisulti usab dinhi ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagtuman kanila kana mao ang nahagugma kanako. Ang mga sugo sa Ginoo mao ang mapulong sa Ginoo. Ang pagsunod sa mga sugo sa Ginoo mao'y pamatuod nga kita nahigugma sa Ginoo. Namatay ang Ginoo alang kanato aron higugmaon kita. Iya kitang giluwas. Unsa ang pamatuod nga gihigugma natong Ginoo? Kini mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagtuman kanila kana mao ang nahagugma kanako. Ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan. Ug ako mahagugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Lahi-lahi ang mga anak sa mga ginikanan. Ang uban masulundon ug ang uban dili. Gigugma sa mga ginikanan ang tanan nilang mga anak apan kinsa ang mas gigugma sa mga ginikanan? Mas gigugma sa mga ginikanan kadtong mituman kanila. Sila nga mituman, mas gihigugma sila. Sa Malakyas chapter 3 verse 17, ipagawas ko sila maingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nagaalagad kaniya. Ang mga ginikanan nagatiman og nagmahal sa ilang mga anak nga nag-alagad kanila og maayo. Gusto sa mga ginikanan nga hatagan og daghang maayong mga butang ang ilang masinugtanon nga mga anak
ug kung sila dili motuman gusto nila bawion kung unsa ang ilang ihatag kanila. Kung kinsa ang nahagugma kanako, magabantay siya sa akong pulong, ug ang akong amahan mahigugma kaniya. Mas gihigugma sa Dios kadtong nagsunod kaniya human maluwas. Mas gihigugma sa Ginoo kanang tawhana. Kini mao ang ikaduhang gugma, ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan, ug ako mahigugma kaniya, ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Mas gihigugma sa Ginoo kadtong nahigugma kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon sa maong tawo. Unsay buot ipasabot sa pagpadayag? Kini nagpasabot ngang iyang fellowship o pakig-uban sa maong tawo nagpadayon. Nakaila ko sa Ginoo ug nakaila ang Ginoo kanako. Unsay buot ipasabot sa mas nakaila? Kini usa ka personal nga pakig-uban. Ang paghibalo ba sa ngalan o pagkatawo sa usa ka tawo nagpasabot nga nakaila ka ana niining tawhana? Dili. Adunay usa ka tawo ningon nga aron makaila ka sa usa ka tawo, kinahanglan nimo mahibal-an ang ilang nawong ug hunahuna. Ang pagkahibalo sa personalidad sa usa ka tawo ug pagkahibalo sa matag usa sa personal mao ang tinuod nga pagkahibalo. Ang Ginoo nagpadayag sa iyong kaugalingon nato ngadto sa nahigugma kaniya. Kung wala tay kasing-kasing nga higugmaon ang Ginoo, dili nato masabtan ang Biblia bisag basahon nato kini. Ang Biblia mao ang pag-ila sa Dios, kang Jesus ug sa balang espiritu ug sa pagpadayon sa pag-ila. Sakto ba? Kung mas daghan ang atong nahibal-an, mas motubo ang atong pagtuo. Karong panahon na, wala lamang kita makaila sa Ginoo pinaagi sa kahibalo kun dili nakailo sab kita kaniya sa personal. Ang uban kinahanglan nga makaila ta sa dagway. Bisan ang personalidad kung unsa ang naa sa imong hunahuna. Angay na to mahibalaan ang personalidad. Nakabalo sa kinaiya. Ang Ginoo iyang gipadayag iyang kaugalingon sa naghigugma kaniya. Kung wala tay kasing-kasing nga higugmaon ng Ginoo, lisod masabtan ang Biblia. Ang Biblia mao ang pag-ila sa Dios. Kini ang pag-ila sa Espiritu Santo. Padayon nga pag-ila. Sakto ba? Ug mutubo ang atong pagtuo samtang ato siyang naila. Busa sa pagkakaron, dili lang kita makaila sa Ginoo pinaagi sa kahibalo. Apan kinahanglang makaila kita kaniya sa personal. Diha mahitabo ang tinuod nga pakig-uban. Ang tinuod nga fellowship mahitabo kung ang usa ka kamatuoran ug ang usa pa ka kamatuoran makabaton og connection sa usag-usa. Kung ang usa ka tawo matinud-anon ug ang lain dili matinud-anon, ang tinuod nga komunikasyon dili mahitabo. Kung magtagbo ang kamatuoran ug kamatuoran, mapurma ang tinuod nga pakig-uban. Busa dili perpekto ang gugma sa tawo. Ang tawo daling mahigugma ug daling masuko ug hakog kayo. Pero ingon ang Biblia, dili magapangita sa iyang kaugalingon kana ang gugma. Apan wala kita mahibalo kung unsa kahakog ang gugma sa tawo. Atong tan-awon sa Juan chapter 14 verse 23. Juan chapter 14 verse 23. Sa Jesus mitubag og mingon kaniya, kung kinsa ang nahagugma kanako, magabantay siya sa akong pulong, ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami moanha kaniya, ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Ang gugma balik-balik nga gisulat dinhi. Kung kinsa ang nagugma kanako, magabantay siya sa akong pulong. Katong nahigugma sa Ginoo, mutuman sa iyang pulong. Ug ang akong amahan mahigugma kaniya. Sa wala pa kini gingon nga kung kinsa ang nahigugma kanako, ang akong amahan mahigugma kaniya. Ang Dios Amahan ug si Jesus ingon, ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Unsa ang puloy-anan? Kini mao ang walay katapusan nga langit. Ang mga tawo nga nahigugma sa usag-usag gusto nga mag-uban hangtod sa hangtod. Sakto ba? Medyo katingad-an kini nga istorya apan dili maayo alang sa magtiayon nga magbulag sa dugay nga panahon pagkahuman sa kasal tungod sa bisan unsa nga hinungdan sama sa pagpangita o pagpanginabuhi o pag-eskwela sa mga anak. Ang mga tawo nga nahigugma gusto nga mahimong suod sa usag-usa.
Kay para nako dili maayo nga magbuwag tungod lang sa usa ka rason alang sa pagpanginabuhi ug pag-eskwela. Kadtong nahigugma sa usag-usa, suod sa usag-usa, gusto nila nga magkinabuhi nga magkauban. Kana ang paghigugmaay. Ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami moanha kaniya ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Ang langit mao ang dapit nga giandam sa Ginoo nga puy-an uban ni atong nahigugma kaniya. Kana ang langit. Atong tan-awon sa bersikulo 24. Ang dili magugma kanako, dili magabantay sa akong mga pulong, ug ang pulong nga inyong hingdunggan dili ako, kundi dili iya samahan nga nagsugo kanako. Ang dili magugma kanako, dili magabantay sa akong pulong. Unsang imong mabati human maminaw sa pulong? Adunay mga tawo nga nagnauna, lisod ang pagsunod, adunay mga kalisdanan ug mga sakripisyo. Tungod kay ako adunay lawas, nagatubang ako sa mga sitwasyon, lisod ang pagsunod niini nga mga pulong. Pangutana, nganong daghag palusot? Ang gugma dili mangitag hinungdan. Kung moingon ta nga gihigugma nato ang Ginoo apan wala kita motuman sa iyang mga pulong, kung mao tingali lip service lamang kana. Puros lang istorya. Ang Ginoo nahibalo niini. Ug ang pulong nga inyong hingdunggan dili ako, kundili iya samahan nga nagsugo kanako. Ang pagtuman sa pulong mao'y ebidensya sa gugma sa Dios ug gugma kang Hesus. Pagigugma sa Ginoo nga miluwas kanato. Ang pagsupak dili gugma, dili ba? Kung dili ka motuman, dili ka makaingon, "O Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo." Dili ka na mahimo. Ang Ginoo nahibalo kaayo niini. Ang Ginoo moingon, peke. Ang imong gugma kay peke. Unya moingon ka, gihigugma ko ikaw Ginoo. Ang Ginoo moingon, kanus ako nimo gihigugma. Sultihi ko kung giunsa nimo ako paghigugma. Ang Ginoo gustong makahibalo kung ang atong gugma tinuod ba gayud ug kung ato ba kining gikinabuhi. Nahibal-an ba ninyo kini? Nahibal-an ba ninyo kini, dili ba? Sa unang Juan chapter 5 verse 3 nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Ang pagigugma sa Dios mao ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Ayaw ninyo hunaw-na ang kinilisod tungod kay kini usa ka sugo. Kini mao ang pulong, aduna bay gisulti ang Ginoo kanato nga dili nato mabuhat? Wala. Siya miingon nga ang pagigugma sa Dios nagpasabot sa pagtuman sa iyang mga sugo. Atong ablihan ang Ezekiel 33. Ezekiel 33 human sa Jeremias. Ezekiel 33 verse 31. Akong basahon gikan sa bersikulo 31. Ug sila manganha kanimo ingon sa katawhan nga manganha, ug sila maglingkod sa atubangan nimo ingon sa akong katawhan, ug sila mamati sa imong mga pulong. Apan sila ayaw pagtumana, kay pinaagi sa ilang mga baba, sila magapakita sa hilabihang gugma, apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Ug ania karon, ikaw alang kanila ingon sa usa ka hiligugmaon nga awit, sa usa nga may matahom nga tingog, ug makatugtog pag-ayo sa usa ka tulunggon, kay sila mamati sa imong mga pulong, apan sila dili mo tumaniana. Ug sa diha nga kini mahitabo na, unya sila makaila nga dihay usa ka manalagna sa ilang taliwala. Gisultihan sa Dios si Propeta Ezekiel. Sa dihang gipadayag ni Propeta Ezekiel ang pulong sa Dios, ang mga tawo nagpundok ug namati sa tingob isip katawhan sa Dios. Ug sila manganha kanimo ingon sa katawhan nga manganha. Ug sila maglingkod sa atubangan nimo ingon sa akong katawhan.
ug sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana. Namati sila pag-ayo, adunay mga tawo nga kanunay motubag og amen, amen, apan maura ka na, ug sila mamati sa imong mga pulong. Apan sila ayaw pagtumana, kay pinaagi sa ilang mga baba sila magapakita sa hilabihang gugma, apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Kinsa ang wala mahigugma, pinaagi sa ilang mga baba. Kay pinaagi sa ilang mga baba, sila magapakita sa hilabihang gugma, apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. O ganiya karon ikaw alang kanila ingon sa usa ka hiligugmaon nga awit sa usa ka may matahom nga tingog ug makatugtog pag-ayo sa usa ka tulunggon. Kay sila mamati sa imong mga pulong apan sila dili motuman ni ana. Adunay nagsulti niini nay usa ka tawo sa Japan nga ginganlan og Uchimura Kanzo. Gisulti niya kini sa usa sa iyang mga libro. Dili ko moadto sa sinihan tungod kay kini usa ka pagkawala sa akong kinabuhi sa pagtuo. Dili ko moadto sa iglesia tungod kay kini usa ka kapildihan alang kanako. Ngano gang giisip niya nga kapildihan ang pag-adto sa iglesia? Wala siya magtumong sa ordinaryong mga iglesia. Adunay nag-ingon nga sakop siya sa non-church movement apan dili ka na tinuod. Ang iyang gipasabot niya na mao ang dili tinuod nga mga iglesia. Ug kinsa man silang mga anaa sa peke nga iglesia. Matud niya nga ang pastor dito murag anaa sa usa ka pasundayag, naghatag og nindot ug makalingaw nga mga mensahe. Mao nga ang pastor, ang artista ug ang tigpaminaw mao ang maminaw. Maayo kaayo siya. Maayo siya mokanta. Maayo siya musulti. Unya, nahuman na. Pangutana, namati ba kitag sermon aron lang malipay? Atong nakatunan nga kinahanglan natong tumanon ang pulong sa Ginoo, dili ba? Maayo ang sermon karon, okay ra ang sermon karon. Girate ba nimo ang sermon? Bisan pag maayo o dili ang magwawali, kung ipadayag na ang pulong sa Dios, dili ba angay nato kining tumanon? Unsa may kapuslanan niini kung dili nato kini sundon? Busa si Uchimura Kanzo mingon, ang magwawali makahimo sa usa ka one-man show samtang ang mga tigpaminaw mao ang maminaw. Kung sila mo awit, ang mga tawo mo ingon, wow, nindot kaayo ka na nga awit. Ingon sila, maskin unsa ang lyrics. Unsa ka nindot ang lyrics sa mga himno? Nindot, sakto ba? Mga kaigsuunan, gitagaan ba ninyo og pagtagad ang mga lyrics sa himno kung kamo mag-awit sa himno? Dapat lang. Imbis nga mo awit na lang. Makahuluganon kaayo ang mga lyrics niini. If ever I loved thee, my Jesus, this now. Stop. Kanus animo siya gigugma. Ang mga lyrics maoy original nga balak nga gisulat gikan sa kung unsay nasabtan sa usa ka Kristohanon sa ilang kasing-kasing. Ug nahimo silang mahimno nga adunay melodiya. Busa, adunay tawo nga nagsulat sa lyrics. Ug ang tawo nga midugang sa musika anaa sa tupad sa ngalan sa magsusulat sa mga himno. Unsa ka makahuluganon ang mga lyrics, sakto ba? Adunay usa ka himno nga sama niini. There's no thirsting for the things of the world, they've taken wings. Long ago I gave them up, and instantly there's no thirsting for the things of the world. Ang Ginoo nangutana kanato, hunong na, kanus ani mo kinigitugyan? Puno gihapon kita sa kalibutanong matinguha, thirsting for the things of the world. Kanus ani mo kinigitugyan? Murag anaa pa kanimo ang kalibutanong tinguha. Busa sa Salmo 33:1, kay sa mga matulid matahom ang pagdayig, matarong nga pagdayig, dili bakak. Mausab ang matarong nga pagampo. Ang Dios naminaw sa tinuod nga pagampo. Ang pagampo basta maayo man manulti mao lamang ang pagampo, bisan pag magampo kita sa hilom. Ginoo, amahan ko, Ginoo. Siya maminaw gihapon nato.
Ang Dios nahibalo sa atong kasing-kasing sa matagigayon nga kita magampo. Matarong nga pagdayig, matarong nga pagampo. Nahibalo ang Dios niini. Adunay mga tawo nga maayo sa paghatag o pagpamatuod bisan pa nga sila dili gayud ingon ni ana magkinabuhi. Maayo lang sa paghatag o pagpamatuod apan sukwahi sa kinabuhi. Kini usa ka karaan nga istorya. Adunay usa ka sister nga mipakigbahin sa iyang pagpamatuod ug nindot kaayo. Busa gidapit siya sa ubang mga iglesia sa pagpamati sa iyang pagpamatuod apan kini nahimo nga dili day tinuod. Busa ang tanan nasagmuyo. Ang importante nga ang atong pagpamatuod konektado gayud sa atong kinabuhi. Sakto ba kana? Ang pag-ampo dili usa ka butang nga matapos lang sa amen. Ezekiel 33:32 Aniya karon ikaw alang kanila ingon sa usa ka ligugmaon nga awit sa usa ka may matahom nga tingog. Kung ang propeta maayo sa pagpadayeg sa pulong sa Dios o siya alang kanila ingon sa usa ka ligugmaon nga awit. Ug sila mamati sa mga pulong apan sila ayo pagtumana. Ug sa diha nga kini may tabo na unya sila makaila nga dihay usa ka manalagna sa ilang taliwala. Kana nagpasabot nga mahibal-an nato kini sa katapusan. Sa panahon sa sermon, maguna-una ka nga maayo siya ug unya makalimtan na ninyo. Apan kung may tabo kini, maguna-una ka nahinumdum ko kana karon. Nagbasol ko nga wala ko misunod. Bisan na mga tinun-an ni Jesus nga misunod kaniya sulod sa tulog nga katuig sa katapusan nakasabot. Sa Juan 12:16 ug ang iya mga tinun-an wala makasabot ni ining butanga sa sinugdan apan sa diha nga gihimaya sa Jesus nahinumduman nila nga kining mga butanga nasulat may tungod kaniya ug gibuhat nila kaniya kining mga butanga. Adunay ingon ini nga bersikulo. Syempre kini masabtan lamang human maluwas. Ang dili luwas nga tawo dili makasabot sa pulong sa Dios bisan kung sila mamati niini. Tungod kay ang Espiritu Santo wala diha nila. Sa dihang nalawasta ang gugma sa Dios natuman ug atong nasabtan ang gugma sa Roma 5:5 kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Iyang gitanom ang iyang gugma sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa balang espiritu. Busa gingon sa himno, the fire of love is burning in my heart, the Holy Spirit has come, give glory to Him. Ang balang espiritu sa Dios nagtanom og gugma kanato ug nagdilaab kini kanato. Ang kinabuhi sa pagtuo maoy resulta sa gugma. Ang gugma nagapugos kanato. Mao kana ang importante. Sa Lucas chapter 6 verse 46 ug nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon. Gitawag nila siya nga Ginoo Ginoo pinaagi sa ilang mga baba. Ang pulong nga Lord o Ginoo sa Korean nagikan sa Chinese nga character nga nagpasabot nga hari o Ginoo. Ug ang original nga kahulugan niini mao ang palasanon sa ibabaw sa ulo. Palasanon sa ibabaw sa ulo. Gingon nga si Jesus mao ang ulo natong mga naluwas nga Kristohanon. Kita ang lawas sa Ginoo. Mao nga ang lawas kinahanglang mosunod sa kabubuton sa ulo. Sakto ba kana? Ulo. Busa gitawag nato siya nga Ginoo nga nagpasabot nga siya ang atong ulo. Musunod gayud ko sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay gipasabot Ginoo. Apan siya gitawag nga Ginoo. Ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon. Atong tan-awon sa Marcos chapter 7 verse 6. Marcos chapter 7 verse 6. Ug siya nag-ingon kanila, igo gayud ang gitagana ni Isaías mahatungod kaninyo. Mga saling kapaw, ingon sa nasulat na, kining mga tawhana sa mga ngabil nagatahod kanako, apan ang kasing-kasing nila halayo kanako. Verse 7.
Apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako nga nagapanudlo sila. Ingon nga ilang pagtulunan sa mga sugo sa mga tawo. Si Propeta Isaías miingon, kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil. Gipasidunggan nato ang Dios pinaagi sa atong mga ngabil, balaan og may mayaong amahang Dios. Pinaagi sa mga ngabil og kini maayo nga paminawon. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Ang ilang kasing-kasing anaa sa kalibutan nga layo sa Dios. Pagkasalin kapaw kini, pagka-ipokrito, pagpakaaron ingnon nga nagkinabuhi sa usa ka maayong kinabuhi sa pagtuo, dili kini sakto, pagkaaron ingnon. Ang Dios wala nahigugma kanato pinaagi lamang sa pulong. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Busa kita na luwas. Kung wala ka na nga gugma, unsaon man nato pagkaluwas? Kung nasabta nato ang gugma, kita kinahanglan nga ginapugos sa gugma. Ang balaang espiritu mitanom ni ana nga gugma sa akong kasing-kasing. Busa kita adunay kasing-kasing nga nahigugma sa Dios o kasing-kasing nga nagsunod kaniya. Kinahanglan natong ikinabuhi ang gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Gipangayo kini sa Dios kanato. Gusto sa Dios nga pamatud-an ang atong gugma alang kaniya ug unsa kadako ang atong paghigugma kaniya. Karon, unsaon nimo pagbuhat niini? Unsaon? Nasayod ang Ginoo sa tanang sulod sa atong kasing-kasing. Busa ang tawo nga nag-ingon nga nahigugma sila sa Ginoo, kinahanglang tumanon ang pulong sa Ginoo kay kung dili, ang pag-ingon nila nga nahigugma sila sa Ginoo kutob lamang sa istorya. Unsa ka kasagmuyo ang Dios niini? Bisan unsa pa nimo siya gigugma pan gigugma gihapon kaniya. Dili lang sa baba pero gigugma gihapon taniya hangtod karon. Atong tan-awon ang Juan chapter 13 verse 34 to 35. Juan chapter 13 verse 34 ug 35. Juan chapter 13 verse 34 ug 35. Atong basahon ang verse 34 ug 35 nga dungan. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usag-usa. Maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay ang usag-usa. Tungod niini ang tanan makailangan kamo ako mga tinunan kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Si Jesus mingon, nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo. Nganong siya mingon nga kini usa ka bag-ong sugo? Ang daan nga sugo gihatag ngadto sa mga Israelita human sila makagawa sa Ehipto ug dayon gihatag kanila ang napulo ka sugo. Mao kini ang karaang sugo. Ang daan nga sugo gugma usab kung bahino nato sa duha ang napulo ka sugo matud pa. Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong kusog, ug sa bug-os mong hunahuna, ug ang imong isigatawo ingon sa imong kaugalingon. Ang napulo ka mga sugo mahitungod usab sa gugma. Kung imong gigugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong hunahuna, ug sa tibok mong kalag, kung mao higugmaon usab nimo ang imong isigatawo. Ang isigatawo kay laing mga tawo gawas kanako. Kini naglakip sa akong pamilya. Kadung nahigugma sa Dios, nahigugma sa ilang isigatawo sama sa ilang pagigugma sa ilang kaugalingon. Nagpakaon sa uban kung sila gigutom, nagbisti kanila sa dihang sila hubo, o nahigugma kanila sama sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Apan mahimo ba ninyo kining buhaton? Ang dili luwas, dili mahimong makahigugma sa Dios sa tibok nilang kasing-kasing, hunahuna og kinabuhi. Gigugma ba nila ang Dios? Naningkamot lang sila sa paggamit sa Dios. Mahimo lamang natong higugmaon ng Dios kung nasabta nato nga ang Dios na higugma kanato sa tibok niyang kasing-kasing, iyang hunahuna ug sa tibok niyang kinabuhi. Sa ingon ana lamang nga paagi nato siya higugmaon og tinuod. Ug kung kita nahigugma sa Ginoo, kita nahigugma sa atong isigatawo. Kita adunay kaluoy sa dili luwas nga tawo ug atong giisip ang mga brothers ug sisters ingon nga atong tinuod nga igsuon. Mao nga giingon, nagahatag ako kaninyo ug usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa-usa. Maghigugmaay sa usa-usa, kini maong taliwala sa magsuon. Kung ang usa ka luwas nga tawo nahigugma sa usa ka dili luwas nga tawo, wala ni nang pasabot sa gugma kun dili gugma nga adunay kaluoy alang kaniya apan pagkahuman nga maluwas ta,
Naghigugmaay ta sa usag-usa sa mga pamilya, mga ginikanan, mga anak, mga banag-asawa, mga igsuon, sila naghigugmaay sa usag-usa. Kini ang personal nga gugma. Nga maghigugmaay kamo ang usag-usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo. Unsa kadako ang atong paghigugma sa usag-usa? Ingon nga ang Ginoo naghigugma kanato, kita na ibalo kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo kanato. Nagpasabot ni nga gihigugma ang imong igsoon sama sa paghigugma sa Ginoo kanimo. Mahimo ba nimo kana? Kinahanglan natong buhaton ni, mahimo nato kini. Gipabuhat ba kita sa Ginoo sa usa ka butang nga di nato mahimo? Resulta kini sa pagsabot sa gugma sa Dios, busa ang nahigugma sa Ginoo nahigugma usab sa ilang igsuon. Gigugma nato ang mga kaigsuonan unsa kadako sama sa gugma sa Ginoo. Kun dili nato kini mahimo, kinahanglan natong buhaton kini ug mas dugang pa. Kinahanglan pud ta nga magbansay niini. Samtang magpadayon ka sa paghigugma, mas muhamtong ang imong gugma. Tungod niini ang tanan makailang nga kamo ang ako matinun-an kung kamo maghigugmaay ang usag-usa. Unsaon pagkahibalo sa ubang mga tawo nga kita mga tinun-an ni Kristo? Kung makita nila nga kita naghigugmaay sa usag-usa, maghuna-una siya, kana nga tawo tinuod nga tinun-an ni Kristo. Ang paghibalo nga kita mga tinun-an ni Kristo nagpasabot nga gusto usab niya nga mahimong bahin niini, mao nga moingon siya, o pwede ba mahimo akong ingon usab niya na? Nasina ako kanimo. Kini nga tawo na higugma sama niini. Tingali ka na nga tawo tinuod nga tinun-an ni Kristo. Unya, mahimong sila maluwas usab. O unsay angay natong ipakita sa uban? Adunay mga higayon nga mga tawo moingon nga sila luwas na ug sila magdumot, makipag-away ug makipaglali sa usag-usa. Kung makita kini sa ubang mga tawo, sila moingon, ikaw miingon nga nagtuo ka sa Ginoo, apan kutob lang ka sa istorya. Dili ka tinuod nga tinun-an ni Kristo. Kana ang ilang istorya. Atong basahon pag-usab sa Juan Kapitulo 13. Akong basahon usab 13 kutob 15. Kamo nagangalan kanako nga magtutudlo og Ginoo ug kamo na nag-ingon sa maayo kay mao ako. Busa kung ako nga Ginoo og magtutudlo mihugas kaninyo sa mga tiil, kinahanglan usab mo maghinugasay sa mga tiil sa usag-usa. Kay ako nagahatag kaninyo og panig-ingnan aron kamo magbuhat usab ingon sa akong gibuhat ninyo. Kini ang gabii sa wala pa mamatay si Jesus sa krus pagkahuman sa katapusang panihapon. Gihugasan sa Ginoo ang mga tiil sa mga tinun-an, mga kaigsuonan. Nakakita na ba mo og hulagway ni Jesus nga naglingkod nga nagbakos og tuwalya siyang hawak ug nanghugas sa mga tiil sa mga tinun-an? Mga kaigsuonan, nakakita na ba mo hulagway ni Jesus nga naglingkod nga nagbakos og tuwalya siyang hawak ug naghugas sa mga tiil sa mga tinun-an? Bisan kinsa nga gusto ni ana nga litrato, makapalit niini. Makakuha ka og mas barato nga presyo kung mangutanak kamo kang Deacon Kim Yong-il. O ni Pastor Uho Chul, nindot kay ka na nga litrato. Pagkakita nako niya na nga hulagway sa Japan, nakailak ko. Kinsa ba si Jesus? Siya ang magbubuhat, katumba sa Dios, hari sa mga hari o Ginoo sa himaya. Apan mga tinun-an wala pa maluwas, niya nang higayuna, tungod kay nahitabo kini sa wala pa mamatay si Jesus. Gihugasan usab niya ang mga tiil ni Judas Iscariote. Nagluhod siya. Apan kinsa ba ang maghimo sa paghugas sa mga tiil? Mga ulipon, niadtong panahona, aduna ba sila'y aspalto sama kanato karon? Wala gayod. Sa Palestina kaniadto, daghan kayog abog ug lahi ang ilang sapatos sa ato karon. Aduna lang sila'y mga sandalyas nga gisulob sa mga tiil o gihigot. Mao nga kung maglakaw ka tibok adlaw, mapuno ka sa abog, singot, hugaw ug baho. Inigabot sa agalon sa balay, ang unang buhaton sa ulipon mao ang muluhod sa atubangan sa pultahan. Magbuo og tubig sa sudlanan ug labhan siya.
ug kuhaon ang tualya nga anaa sa iyang hawak ug pahiran siya. Mao kini ang gibuhat sa ulipon. Giingon sa Filipos chapter 2 verse 5, batunin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Unsa nga matang saksing kasing ang naa ni Jesus. Nga mahisama ka sa usa ka ulipon. Giisip sa Dios kining makasasala nga ingon sa usa ka ulipon, busa aduna pa bay labaw pa niini. Mao kini ang gibuhat sa ulipon, kini gibuhat ni Jesus. Miingon si Jesus, busa kung ako nga Ginoo magtutudlo mihugas kaninyo sa mga tiil, kinahanglan usab mo maghinugasay sa mga tiil sa usag usa, kay ako nagahatag kaninyo og panig-ingnan. Unsay but pasabot niini? Sa diha nga ako nagsugod sa pagkapastor, gusto ko nga buhaton kini nga butang. Usa ka gabi sa katapusan nga higayon, ako usa pa ka batan-on ug adunay daghan usab nga mga batan-on didto. 7 ka tuig sa wala pa ako maminyo. Ako silang gipalingkod sa usa ka kwarto ug wala nako sila gipatindog. Nag-istoryahanay mi hangtod sa tungang gabi. Wala nako sila gipalakaw, gipahunong ko sila sa pultahan o gihugasan ako ang tanan nilang tiil. Gibuhat ko ni sa usa ka beses. Gibuhat ko kana tungod kay gusto nako apan dili na nato kinahanglan nga maghugas pa sa mga tiil sa usag usa, apan ang paghugas sa mga tiil nagpasabot sa pagtabon sa mga sayo sa uban ug mahimong sama sa usa ka ulipon. Giingon sa Galatia chapter 5 verse 13, kay kamo mga igsuon, mga gipanawag kamo ngadto sa kagawasan, ug galing ayaw ninyo pagamita ang inyong kagawasan nga kahigayunan sa unod, kun dili mag-inalagaray kamo ang usa ug usa pinaagi sa gugma. Kini mao ang pag-alagad pinaagi sa gugma sa Lucas chapter 22 verse 27, kay hain ang labing dako ang nagalingkod ba sa pagkaon kun ang nagaalagad. Dili ba ang nagalingkod sa pagkaon? Apan ako ania sa taliwala ninyo ingon ni adtong nagaalagad. Sa diha nga ang dakong tawo molingkod, ang mga ordinaryong tawo mag-alagad. Unsa ang inyong gusto? Apan si Jesus miingon, apan ako ania sa taliwala ninyo ingon ni adtong nagaalagad. Ug sa Mateo 20:28, maingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron kundi dili sa pag-alagad ug sa paghatag siyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Bisan kun iyang gihatag ang iyang kinabuhi, maayo nga makabaton kita sa iyang panghunahuna. Apan gusto nato nga magmapahitason, moalagad ug mutamay sa uban ug mubadlong kanila. Dili kini ang hunahuna ni Kristo, kay ako naghatag kaninyo og panig-ingnan aron kamo magbuhat usab ingon sa akong gibuhat kaninyo. Ang Ginoo mao ang nagluwas kanato ug mahimong panag-ingnan alang kanato. Ug si Apostol Pablo misundog kaniya ug miingon, manag-ingon kamo kanako. Maingon nga ako usab na nag-ingon kang Kristo. Apan makapasaylo ba kita sa uban? Makatabon sa mga kasaypanan sa uban ug makaalagad sa uban sama sa paghugas sa ulipon sa tiil siyang agalon. Kini ang kinabuhi nga nagsundog kang Jesus ug mao kini ang gisugo ni Jesus nga atong buhaton. Apan ang atong ulo dili gusto niini ug moingon ug mosulti. Kinsa ba ako? Ug nahimong mapahitason. Nahimo kitang mapahitason. Gusto ta magpataas. Gingon sa unang Pedro chapter 1 verse 22, samtang nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon sa kamatuoran ngadto sa gugma nga walay pagkasalingkapaw sa mga igsuon, magigugma ay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Sa dihang mituo kita sa ebanghelyo, kini mao ang pagsunod sa kamatuoran, ang kalag na hinluan, kini mao ang pagbaton og kalawasan, magigugma ay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Ang tawo nga nahinluan ang kasing-kasing, maghigugma ay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Apan adunay bakak nga gugma, hakog nga gugma. Unsay akong makuha kung muduol ko sa maniana nga tawo? Ang pagkwenta sa kaugalingong kayuhan dili tinuod nga gugma. Kini mao ang gugma nga adunay sagol nga bakak. Himua nga ang gugma magawalay pagkasalingkapaw.
Maghigugmaay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Ang mga luwas adunay gugma. Maghigugmaay kamo sa usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Dili bugnaw kun dili mainiton. Mahimo ba nato kini? Kinahanglan natong buhaton kini. Siya misugo sa Romans chapter 12 verse 9 to 10. Kinahanglan natong buhaton kini. Unsaon? Mainiton. Mao kini iyang sugo kanato. Gingon dinhi sa Roma chapter 12 verse 9 to 10, himua nga ang gugma magawalay pagkasaling kapaw. Dumtan ninyo ang daotan, magtapot kamo sa maayo. Sa paghigugmaay nga minagsuon, magmasig ka maluluton kamo sa usag-usa. Sa dungog, magpinalabihay kamo sa usag-usa. Dili nato hulaton nga respetohon kita sa uban kun dili kita dapat ang muuna. Sa dungog, magpinalabihay kamo sa usag-usa. Sama sa pagtrato sa usa ka ulipon sa iyang agalon. Mausab kini ang kasing-kasing ni Kristo. Ang Ginoo ang nagbuhat niini, apan nganong dili man nato kini sulayan. Gusto nato nga kitang angay alagaran, kinahanglan sulayan nato. Unahon ang uban. Giingon sa Roma chapter 15 verse 7, tungod niini magdinawatay kamo ang usag-usa ingon sa pagdawat usab ni Kristo kaninyo alang sa himaya sa Dios. Ang pagdawat nagpasabot sa pagpasaylo sa usag-usa. Colossians chapter 3 verse 13, maginantusay magpinasaluay kamo sa usag-usa. Maingon nga si Kristo nagapasaylo kaninyo. Mausab ang buhaton ninyo. Gingon maginantusay magpinasayloay sa usag-usa. Dawaton, ganiha akong gingon pagdawat. Pasayloon ang matag-usa. Ug karon magpinasayloay sa usag-usa. Gianto sa Ginoo ang mga makasasala nga sama kanato. Apan nganong dili man nato kini mahimo og ibaliwala ang uban? Moingon, lakaw ngadto. Ug dili man gani kita gusto nga makisalo kanila. Adto lang ka sa tawo nga imong gusto. Ang gugma ni Kristo dili ingon ni ana. Bisag nahibalaan ni Jesus nga si Judas magbudhi kaniya, gihigugma niya siya hangtod sa katapusan. Gihigugma niya hangtod sa katapusan. Gingon sa Juan 13:1, sa Jesus nga nanghibalo nga miabot ang iyang takna sa iyang pagikan niining kalibutan na paingon samahan, sa gihigugma niya ang iya nga ania sa kalibutan, gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Gihigugma usab ni Jesus si Judas hangtod sa katapusan. Apan gibudhian ni Jesus kini nga gugma, gibudhian ni Judas kini nga gugma hangtod sa katapusan. Sa una dili na ko masabtan, gibuhat kini ni Jesus aron mahimong maayong panig-ingnan kanato. Kinahanglan kitang maghigugma hangtod sa katapusan. Busa ang labing kahibulongang regalo nga anaa nato mao ang gugma. Sa unang Korinto chapter 1 verse 12, adunay lain-laing mga gasa sama sa pulong, kahibalo, kaalam, dila, pagpangayo ug uban pa. Ug ang Biblia nag-ingon, apan paninguhaan ninyo pag-ayo ang labing dagkong hiyas ug labot pa niini igapakita ko kaninyo ang labing maayong paagi. Kini mao ang gugma. Unang Korinto chapter 13 verse 1 to 2, kung ako magasulti sa mga dila sa mga tawo ug sa mga manulunda apan walay gugma, mahimo ako nga tumbaga nga nagatunog, kun piyang-piyang nga nagatingting ug kung ako mahiya sa pagpanagna ug makaibalo sa tanang mga tinago ug sa tanang kaalam, ug kung ako makabaton sa tanang pagtuo, sa pagkaagi nga mabalhin ko ang mga bukid apan walay gugma, ako walay kapuslanan. Ang gugma mao ang labing maayo. Ang gugma mao ang gugma ni Kristo. Ug ang gugma mao'y kinaiya ni Kristo. Mao nga giingon ni Pablo sa unang Korinto chapter 13 verse 11, sa bata pa ako, nagasulti ako nga daw bata. Mibati ako nga daw bata. Ug nagahunahuna ako nga daw bata. Karon nga dako na ako nga tawo, gibiyaan ko ang mga butang binata. Mao kini ang pagpamatuod ni Apostol Pablo. Samtang siya napuno sa gugma ug sa kinaiya ni Jesucristo, siya mitubo. Bisan pa ni ana, adunay mga magtotoo nga nagdumot sa uban, naghukom sa uban ug mapilion. Kanus amo managko. Sa diha nga ang ginikana nagpadako sa ilang anak, sila mosulti niini nga pulong sa diha nga ang ilang anak magbuhat og di maayo. Kanusa ka motubo, modako o mo mature, kinahanglan kitang magpasaylo.
ug maghigugmaay sa usag usa sama sa gibuhat ni Jesus alang kanato. Kay balo mo, daghan pa kitag angay pauswagon, ilabi na ang kinaiya ni Kristo. Kinahanglan kitang magpasaylo ug maghigugmaay sa usag usa sama sa gibuhat sa Dios kanato. Apan aduna pa ko'y dagang ipaambit kabahin sa gugma. Apan importante nga mapuno kita niini nga gugma. Kung walay gugma diha kanimo, dili ka angay mapahitason bisan pagdagan ka og mga butang kay ang Biblia nag-ingon nga kini walay bili. Apan walay gugma wala ko'y kapuslanan. Busa kutob lang dinhi ang akong isulti kanyo karon og magpadayon kita sapagkat unsa pulong kinahanglan natong susihon ang atong kaugalingon. Kinahanglang mag-ampo kita alang sa gugma sa Ginoo aron masabtan nato sa atong mga kasing-kasing ug maningkamot sa pagsunod niini. Mag-ampo ta among maluluyon nga amahang Dios sa dihang kami makasasala pa kami nailayo sa Dios ug nasa laag. Nahimo kami makaaway tungod sa among daotang buhat ug namatay ang Ginoo imbis namo tungod sa iyang dakong gugma diri kanamo. Nagpasalamat kami Ginoo sa imong dakong grasya ug gugma sa pagpasaylo sa among mga sala hangtod sa hangtod pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo ug sa pagluwas namo nga walay bisan unsang kondisyon. Kami nga naluwas tungod sa dakong gugma sa Ginoo ug naghigugma sa Ginoo palihog tabangi kami sa paghigugma kanamo, pagsunod sa imong pulong, paghigugma sa mga kaigsunan tungod kay kami nahigugma kanimo ug magkinabuhi sumala sa imong giya ug kabubuton sa tibok namong kinabuhi. Ginoo, palihog hikapa ang among mga kasing-kasing ug giyahi kami aron kami mabuhi nga gigiyahan sa imong gugma sa tibok namong kinabuhi. Palihog tabangi kami sa pagpakita sa uban nga kami mga tinunan ni Kristo pinaagi sa paghigugma sa usag-usa sama sa imong paghigugma kanamo. Hinaot nga ang Ginoo magmando sa among mga kinabuhi uban sa iyang mga pulong. Kini among mga pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.